Sa panahon sa kampanya, daghan kayong saa, purong isi ug kamot, murag tinuod ang tanan. Pagkahuman sa eleksyon, murag wala na ta. Ang tingog sa katawan, ipasagdan na. Nganong ing-animan, kanu sa pamausap, ang kabus na gulat, ang paglaom naglisod. Walay kwenta ang politiko, kung puro ra istorya, walay aksyon. Ang katawan nag-antos matag adlaw, asa naman ang ilang saan? Walay kwenta ang politiko, kung kaugalingon ra ang gihuna-huna. Mas maayo pang maningkamot ta, kayang kaumaona sa aitong mga kamot. Ang karsada guba, ang trabaho kulang, ang presyo misaka, ang bulsa nahudan. Dili na ta mailal sa matatamis nga pulong, panahon na sa tinuod nga serbisyo. Dili sa labi ang sukod sa lider, kung dili ang kasing-kasing sa pag-alagad